Gamay ra ang panon imong giatiman, atiman na. Ayaw ko diin taon tintala imong kinabuhi nga palayason nimo ng karnero. Dili na imong karnero, karnero na sa Dios. Bunga na sa iyang pag-anto sa Kalbaryo. Bisag unsa na siya nga matang unsay taras, ipabati ang gugma ni Kristo nga na sa imong kinabuhi. Pagkana sa buhing pulong sa Dios, paimna sa matinaw kasapahan sa presensya sa Ginoo. Ipakita nga samtang nagwali ka tinuod nga imong gituhuan ang mensahe. Ipakita nga samtang nagwali ka ang presensya sa Diyos, ikaw usab na puno sa gahom sa presensya sa Diyos. Wala tayo ikabayad sa usa ka karnero nga maangin sa atong kapakyasan. Di man ta kapugong nila nga manglaya sila di kangay, basta dili lang ikaw ang hinungdan. Gihimo nimo mong kakuhan pagpakita sa gugma sa Ginoo ug sa pag-atiman pinaagi sa pagmensahe sa iyang mga pulong. Usa ka adlaw manindog tang tanan at tubangan sa Dios. Ug kung gihatag niyang sambingay sa usa ka karnerong nawala, pangitaan punta sa Ginoo sa mga karnero niyang nangawala. Tuguti nga kuptanta sa labong magbalantay. Nga siya naghimo kanato nga magbalantay aron maatiman, mapakaon ang mga karniro nga iyang gilukat sa iyang hamili nga dugo. Tapuson nako akong mensahe ani nga oras. Tagaan akong panahon ng Ginoo pakikinabi sa imong Diyos. Ayaw kumpiyansa nga maayo imong relasyon sa karnero. Ang labing maayo labaw imong relasyon ngadto sa Dios, kay mugakos na kanimo ang mga karnero kung makita nila nga you are a man of God. Magdungan ta sa paghimaya sa Dios mga membro ani karon kagabion. Pray for your pastor. We need your support. We need your prayer. Hallelujah. Hallelujah. Batia imong responsibilidad ani nga pagtawag. Batia kanunay ang dihog sa atong pagkamagbalantay. Dili ta pwedeng magpasagad sa atong trabaho. Ipokus imong hunahuna sa imong trabaho likod sa pulpito. Pasig na nubra na ang imong panahon sa ubang mga butang nga dili na mo'y tumong sa pagtawag sa Diyos. Mga asawa sa mga pastor, suportahi ang inyong mga bana. Sa dili tiyaw nga responsibilidad nga gipatong sa ilang mga accountable ta sa matag kadaot sa mga karnero. Tabangi mi Ginoo aning imong pagtawag. Tabangi mi aning muluhaton mo gisangon ka na mo. Nga dili mi malayo sa imong paggiya. Nga dili mi maguna-una sa imong paagi. Magpaabot mi sa imong paggiya sa among kinabuhi. Mituo mi sa imong pulong, without me, ye can do nothing. Abide in me and my words abide in you. Tabangi mi Ginoo. Adili mi mawala sa dalan. Sa'yo pa lang kung may kapakyasan mi, iuli mi sa imong paghigugma. Napadayo na mong mabadyagan ang dihog sa imong gahom. Dili na ni sa among katakos, kundili sa paglihok sa imong gahom.